Charger magud ani niya Hi. cellphone kay. Hello mga bay, kumusta? Long time no see. Ay, ginawa ang background. Ako diri sa mansion ni Ate Airy. Mulakaw na siya ko mga bay no kay kapuya aning si Ate Airy na akong makitaan diri oy. Nga akong uyab nga pula. murag dito sa gawas ba nga ako ra pong amo ako makita no ang mga unsa ni mga corner sa balay. Kita mga kumakamingaw baya dito no. Nya to apog ka dito, mingaw na pug ka diri. Makalibog ang kinabuhi no. Pero usahay mawadaan jud ko gana mga bay, mara kog maluya, malukmo, ma-stress and everything. Say makaingon ko pug sa kong gawgalingon nga. Kana bang murag na ako ana bitaw ko. Ko na kaya gani na ko dito sa kuwait day. Nga pila to ka kuha ng ang mga lalang mananap dito. So makaya po na ako diri. Go lang laban lang life. Gawas na po karon mga baya. Nag-init pa ko dito og akong pasalubong sa akong mga anak dito sa Picas Barrio.